Dear M.O. May adlaw kanimo, Brother Bern, Maria Filingera, Rico Suave, and Lito Inglesero. Good day to you, Brother Bern, Maria Filingera, Rico Suave, and Lito Inglesero. Tana matagaan ko ninyo kahayag. I have there's a light. Sa daw? There's a light. Tana matagaan ko ninyo kahayag sa akong sitwasyon karon. I have a give me a light for my situation this day. Itago na lang ko sa pangalang si Julian. My name is Julian. Idol mo yung DJ to sa una ba? Di na to istoryahan daw, wala na daw diri. Sana. Inistoryahan kinsa na. Itago na ko niyo sa pangalang si Julian. Just call me, my name is Julian. Premo ay na ako'y boyfriend. Itago na sa pangalang si Elmer. Amor, I have a boyfriend. The name is Elmer. Kamera man eh? Hindi. Wala na. Emor, sa among panag-uban, ma-feel man ginamo nga nagminahalay mi. Oy. English. Oh. Ingon si Joax ba? Ah. Nag-text mo ko siya. Uh. Great happy birthday. Salamat guys, Bingka Joax. Hindi kayo yung bingka ni Joax. Manamis na miss. Galing niya man. Sa among panag-uban, MOR, sa akong boyfriend, niya si Elmer. Elmer. Tamis kayo. I'm more for the, what do you mean pag-uban? In our relationship. I'm more during a time where my relationship time, but my situation is very sweetie. Diyan. Sweet. Naningot, sweetie. Sweaty to. Tamis, no? Sweaty. Tamis, okay. Very sweaty. Sweetie. Sweetie. Ah, perfect. With the letter H, kito siya. Namay ginagmay nga mga away, pero masabutan naman dayon. But I'm more there's a time the short of fighting, LQ. but the another time will make you happy. Yeah? Ano? Yan. Doon na may katuig ni Elmer. I'm more almost 2 years of relationship with Elmer. Ug doon na po katuig nga akong gitago-tago nga naday ko'y anak. I'm more almost 2 years with secret, but I have a kid for Elmer. Og di na nagsugo ng akong gumangyahan. This is the starting of love life. Happy birthday. Birthday na dyan. Elmer karon eh. Happy birthday na. Lang kanang Sama. kanang kwan ba? Gusto na ako nga birthday na ako karon nga magmalipayon ako ba? Adto to sa iyong balay lang. Ha? Adto sa iyong balay. Sama na, oy. Gusto na ko lang makita sa imong ginikanan nga dili ko nang parehas na lalaki diya. Nga makauyab tabu-tabu lang na sa Green Hills. La. Akong gusto ikong ipaila sa imong ginikanan kani akong gugma sa imo. Tinudalay ni. I know, pero lang di pagiging na natika nga kana siya nga imong request. Dapat perfect timing yun na. Kana sa pa man lugar nga panahon nga ipaila-ila ko ni sa imong ginikanan. Kabalo Basta, ka lang. naragi sakto. Maabot na gid ang panahon nga. Ako nga klase nga pagkatao lang dili ko malipay lang kung ang ginikanan wa kabalo nga nakoy relasyon sa iyang anak. Kay siguro puhon mapil na ko na kung doon na nakoy anak, doon na tay anak puhon. Dabi ingon na naon atong anak. Tabo-tabuon ra. Dili
dili man sa diligid kay Pailayla. Maabot lagi ang panahon na Pailayla tika. Just for karon lang kanay mo gusto nga karon dayon. Di pa gid na mahitabo. Man lang, oy, nagdumagduhan na lang katuig atong relasyon. No? Pagyapon ko kakita ko sa dagway imong mama, sa dagway ana imong Ay, papa. ingon ba ako nga i-search mo sa Facebook? Lahi magunto lang kay lahi ang personal nga maistorya nimo siya at Lahi, least I know. makabalo ko unsaon ako sila pagdala nga klase nga pagkatao. Oh, relax na. Sige, Inglesan na to. Sige, Inglesan na to ang apartment. For me, I'm what is the person. Okay, kind of let's go home. Ano? what kind of person of your parents? Kasuga ko na. I make a sorted. Sorted? Sorted ang kwan ba, kurente. Ito lang, gusto na ko nga mahimo nga magmalipayon takuyog sa imong Ay, ginikanan. kung magmalipayon man din mo, kung di pa ba di ka happy for me sa ako, Pero may magid ko malipay Ang kay duha. kabal ko sa imo nga malipay gid ko kay ang akong gihulat sa ubang mga babae na ra gyud sa imo. Mao gitaw gibiyaan ako sila kay grabe gid ka. Nagduda ko sa imo lang eksperyensyado lagi kay ka lang. Okay ka lang. Pag di na kasuguan ako luhod mo luhod na ka. Kulis, Kadtong miyaki ba? Pag bago pag ko gilingkod gihubuan ako. Uy! Grabe siya. Hubuan ako ng medyas kay sulo pulihag bagong medyas ka. Ay, kabalo ba? Midjust. Medyas ang Ay. gihubo. Ay. Karon lahi na po akong hubuan kay birthday ni mo. Sa lang. You know na. Ay, Kana, agay lang. Buon, yun na. Ay, alam, humok naman na, muna na nagbingkan. Sa man, gusto pa niyo mamit si mama o papa? Umanaan lang, imit natin. Dili, ang binuhat na lang ni Mama Papa. Kan sa man nato na ni hubuon. Agay lang, tanaw. Agay lang, ayaw lagi diyan lang. Dito, lang, bastos lagi kay ka lang na, tas dalan lang, oh. Aram dito sa dalan, sorry. Bastos kay ka, kabalo biya kan sakyanan, di Hindi mo natin kung tin. kalo, ubo na ni mo nato sa mall. Oy, mayo kiniabot na kaday. Hi, ma. Matakabot na lang nimo imong anak dito tulog na. Be, basing mata pa to si Idoy, be. Idoy, nanay mong inahanin mo dire. Nak? Nana, nanay mong giulat-ulat nimo. Bayot, may pagkabayuton yun imong anak nimo. I believe. Kung bayad ang bata, bayad mo ng papa! Nak, have you eaten your dinner na? Not yet, Mama. Huh? I'm waiting for you. What time na? O pa ka nag-eat? Sige, mag-cook sa ako, ha? What do you want? What do you want? Oh, isulti siya dito, Idoy, kung mga bayronon nimo dito sa eskwelahan. Mama. Ngamit akong project, Mama. Sige, sige. That's Isulti that, dito. be. Sige daw. Katong yung books ninyo, grabe po na inyong eskwelahan. 256 ka books tanan. Saan na magdalag panel na ilang ko. Mama. Grabe kayo maglugdo mga bata. Sorry, Mama. Wala ko ka-assignment. Nagsaad na lang ko ni teacher nga ako magpalit sa LED club screen. Wala man sa assignment. Wala yung ikisaran. LED na. 1 year na ako dili mag-assignment. Basta maghatag ng LED 44 or 46 inches flat Kasi mo teacher sa math, katong pong last year. Katugyapon dito. Okay na to. Pansakan to 5,000 to. Wala na. Pasar na ta. Okay naman to. Nag-increase na daw. Ha? 10,000 na. Ginoo ko, ni mahal na po sila. Sa ba ni Uy? Ni mahal to gunis gasolina ba? Inay mo teacher, nga di siya maligo gasolina. Mama. Oh, sige na Idoy, sige na. Dalawin mo assignment dito ka. Yung mga bayro nun. Uy, Tapos ilay-ilay na to mga envelope para sa mga teachers. ina na, i-deposit lang natin sa lang account. Tapos katong isa dito, pansaki dito ka ng electric pan. Akong ATM wala na mag-shoot na, Mama. Saka dito, sige na, I sige will na. talk to your teacher. Sige na, Sige sleep na, na, saka sleep na dito ka, Idoy. Bye, Mama. Sleep na. Dito ka, dito ka sa, ayaw diha sa second floor, dito ka sa 8th floor matulog. Okay, Mama lang. Sige, saka dito. Mama lang. Sige na. Uy, bantayan ni mo ng anak mo si Idoy, ha? Ganina, ni eskwela o kabantay, naka-high heels, lalaking dako. Kung lagi pantagui, lagi na mo makaan, ma. Bitaw ma sala, wala pa din, dagkanan niya mga pwede. Daghan gyud kayo. Taon niya ikaw. Nalangin na sa kay nag-date-date na po kasi mong boyfriend. Ay ma, kabalubi ka nga, dugay ka na sa kayan Kano niya. sa pamang taon niya, kano sa paman nimo isikreto na nga nanade kay anak, sige daw. Kabalo ka kana imong uyab nimo kung makabalo lang gina
Kung love you kaniya, madawat kaniya, oy, nga na kay anak, oy. Sumantao ng kalakiha. Pinabiya mi ato. Tama mo, duha ka tuig na mo, pasigil ka po yung sikreto. Nagtuog yan po na siya nga, kailan niya. Kung saan bisita diri, para mo na makilatis. Basin, dugang na po na sa problema kung mga gani, diba? Si problema nga. Malisod Ano maulaw mangyuga nga, ano ni mangyuga magsabang, ano napaka virgin mangyuga nga, nana magay anak. Dawato ni mo kamatuon nga nana kay anak. Actually, gusto naman ko, pero pangita lang po kong timing nga maingon ako. Oh, kanusaan, 65 anyos na kaya kamo tanog timing. Na may di ayan mo may bawaan nga imong anak nga si Idoy nagbacklist na muskwila. Mo nimong gusto ha, dito nimo aminon. Sila Nga makurat na lang siya na imong siyang judge kay apilog misgay imong anak. Mo nimong gusto nga may tabo ha. Unsa kanus agod na nga time imong giingon. Ako lang, makulbaan lang ko. Unsa yung reaction, biyaan ko niya. O di kung biyaan ka niya, minto si dili siya ang right guy for you. Dapat masabtan ka niya kung dili niya madawat si Idoy. O dili siya para sa imo. Ay no, lisod na anak. Pero sa unta man gyud, nananamang gyud kay anak be, alam na tong ibalik pa nato na sa jutlogger sa iyang amahan. Bright ra pagibot ana? Grabe kayo. Kabalo kung siya naitabo, iyang gitsuturan iyang teacher. Ingana siya ka bright. Oh, mo nang ganitingala ko ginapagkuhan ako. Asa man ng bata? Dito nakita na ako, nagsession sila, iyang gitsuturan iyang teacher, kaya naglibog na iyang teacher. Grabe ka bright nga bata. Ay. Tihag yun. Ay, si Bernim daw kaya. Ay, makapat. Kabalog yun ko, swerte yun ka, at isang dito na sa side siyang papa, ligyan na sa ato. Kapila beta kagibayaran sa una para lang yun makapasa. Kung di lang bito auntie ni mong principal, wag yun ka mo graduate ron. Sobra sa Ako sa imo ha, sultina na imong uyab. Ay na paglangay-langay pa. Let's go na. Mama. Come on na. Ito sa front banking ko, mama, ha? Dili na. Chita, mama. Palihog lang ko ang atong mga ginikanan. Dili lang sa tubangan palihog. Ano naman, si Teacher P. Ayaw na ko ninyo ipasinggit, maluwi mo sa akong tingog. Okay, Teacher P. Likod mo. Oy, Idoy! Morning! Good morning, Teacher P. Kasi rin mong kauban, Idoy. Beautiful, ever gorgeous. Ug akong paborito nga, mama. Mama. Nabuday kay mama? Naku, mama. Ata man di ko muluwa. Uy, hello, ma'am. Ala, mura na siya ni mo ka ate, Idoy. Kagwapa kayo, marag siksi mo na pag yung pa-virgin. Siyempre. Sige. Ay, ma'am. Ang CR din nato nara dito sa likod, ma'am. Okay. Idoy, karon latotod, ha? Ato sang gilatan ng ubang mga Thank you, sir. ginikanan. Thank you. Sige. Wala pa tayong nag-charge. Idoy. Dili naman go. Okay, kay mo mama Idoy. Chicks kayo, Idoy, ha? Ay, teacher. Ikaw na akong paboritong estudyante, Idoy. Edoy, let's go na. Thank you, sir. Sige, kasi na kayo. Mama na. Dili mag noise. Behave lang. Uy, Dili. Quiet. uy, lang! Ah, Nalagi ka diri lang. Nalagi bata. Ano ko diri? ay, kanang giubalan ako ang anak sa Ako man ang anak sa... Quiet. Itong paglagi ko nimo. Quiet, Edoy, quiet. Come here. Isa nilang. Oh, there's lollipop. Oh, eat na. Oh, many lollipop. Eat that. Edoy, play outside. Go. Play outside first, go. Hindi ko. Ay, Lang, Uy, 500. nalagi ka diri lang. ka na. Di kay nag-meeting sa PTG, wala mo si mami. Mami. Wala si? I'm mommy going to the mommy going to the sea. Actually, ako lang giubanan ng anak sa kong ate lang. Sa balabon gi nagpapit na lang ko sa imo. Sige ka dali mong ko kay di man ta kung ako mo-meeting karon na di man day pwede ni abi na ko pwede rang nalabay PTE nga sige ra kada meeting bayad la ba rin. Wa na mo tanis public ron na pa magyapon. Ikaw biya mong i-vote na president ha, nominated ka. Ay. Sige na. Ako lang nga makaatin lang gud ko para nalay record akong pagumangkon. Mama! Uy, mami lagi ko. Mama, tanawa oh. Lagi- Wala ko nag-brief. Nagpanti ako. Come here. Bayad na si Idoy. Wala man nalaban ni Mama Yawa. Ako mga Lang. briefing. Lingaw lagi lang bata ay mo pagumangkon nga bata lang. Ang lagi mo. Tita Mami, manggod ko niya, Tita Mami. Bayot na siya lang. Uy, dili. Ay, iyo pa man nagipadakulain mo maot mo na mo matala. Ay, nakuhaan sa ako ang kuan, mama. Pag ingon ana galing atong anak lang ilambog ko ginos dagat lang. Ay, ikaw.
Maka-hurt na imong kauban, mama, ha? Tas, lagi pala yun, ng bata lang. May kilot kita na. Snack sa amin ni akong pagmangko na. Ah, sige lang. Kami, Edwin. Ay, Idoy! Oh! Ito may nag-tantrums man akong... Bismouth ka Ako, karon! apo! Bismouth ka Oh. karon! Ako ibunda ka nga kung bagyat! Ay! Oy, Julian! Ano man imong bata? Ano man ka, Idoy? Gagara. Idoy! Doy, behave, ah. Shh! Quiet. Babe! Tukoy! Idoy! Mura mo si Put-Put. Tukoy! Babe! Tagaig dugpot para dili magkuan. O sulti mong kuan, mamala. Ano unsay problema nimo? Mama na! Unsay problema? Bad kayo si mama! Mama na! Why man bad ko? Batay ka man! Ba't ko? I don't like you! I don't like you! Ang ano man, unsa may nitabo day ani? Mama na! Ano Ah. niya? Mama na! Wala ko yung ko ni mama! Dili daw ko Hoy. ko ni anak! Hoy, Unsa? Anak daw ko sa laing! Hoy, Ham. Ay, hilak. Itong batiag na akong ani may gabay. Ayaw, hilak, bati kay kag nawong! Ginoo ko sa sadyo na si mong amahan ng nawong. Right! Maula. O sige na, saka na dito. Kami na istorya sa mama niyo mo. Go Sige na, na, saka na, sis. Idoy. Sige na. Sa kay elevator. Oy, Idoy, buhiin ang chainsaw. Ano nagdala kang chainsaw? Ayaw dala ang chainsaw sa kwarto. Wala ko niya ko ram! Sige na, saka na. Dito ka sa Sige, 12th ba? floor. Pahangin-hangin sa dito sa rooftop ka. Dula-dula sa itong helicopter dito ka. Sige na. Oh, ang sige na itabo, day. Alang man, kurat ko kaysa PTA di ay kita na ako si Elmer. Oh, dayon. Sorry. Sorry, So nasapon ka nga uban mo si Idoy. Anak, yun, maing pagkasapon yun. Tapos wala din mo giangkon. Di naman sinana. Ako lang Asa tong chainsaw, be? Ma. Nakoy nakita sa TV Patrol. Ama tong bagay, paludluhod ta kaning baga, be. Wala gina. Ikaw ka, sapot-sapot ka lang yun, ha? Ano ni mo giamin? Muna lang datoy mong tsansa. Imo lang nitan lang giamin na imo tong anak para magkaklaruhay na. Kung madawat ka niya, kung gugmaan sa imo, madawat ka niya. Kung hindi na madawat ka na kay anak, di minito siya dili sa lalaki nga para sa imo. Kapila mo ko si balik-balik, kapila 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 ko sa akong tama, kapila ko sa akong tama. Ginoo ko ang kanang sakit. Tubig. Ma, ang ako lang, kung moingon ko ato nga panahon, dagkan kita o mas kailangan pag yun. My God, kano sa man ka? Unsa man gusto sa church mo magstorya? Sa lugar? Dili lang pud ko ganahan nga, atubangan pud ni Edwin, diba? Kabalo ka, sito na lang galikay lang gyud ka ba? Wala gyud kay plano ba ngay paila-ila na imong anak ma? Nalaki ako na ginay-paila, ma. May galing kiwa po niya na feel nga medyo luag na din na di ay. Ha? Ano siya mangutana? May pa virgin pa pakimi-kimi ra ba ka? Ay, Dako lang yun kayo. dako lang giyahan, ma. Oh, yun na, dako lang giyahan. Sorry, ma. Muto nga. Di na ko gustuan niya. Gusto ko karong si Manaha sultian na ni mong uyab. Ayaw na paglangay-langay pa, ha? Di na ko ganani nga style. Uy, kayong bata. Tanawa na, nabot na ginang panahon nung nga naklaro kayo nga. Tumangan siya Sorry, mismo siya nga tubangan, wag giilang anak. Sige naman, sorry na, sorry. Ginoo ko ninyo. Sige na. Makatupa ko sa eskwelahan kay mag-meeting pa mi kay pagbawal na ng soft drink sa kafeterya. Taon niya kay puro man ni soft drink ang ato, wata lugi negosyo. Pero okay naman daw, yung mas principal, waiting ka lang daw ako sa 500. Sige na, mag-meeting pa mi ana, unsay style ana, unsay sharing ana ha. Thank you, ma. Ay lang. Ay lang ga, I miss you so much. Yes? I miss you so much. Because I really... Kisa. I really... I really love you because I miss you so much. Besito. No, ang store ko. Lang ka nang... Besito. Uy, luoy ko akong amigo lang. Ano naman? Kadumdum ka ito ni Jojo, bitaw? Oo. To amigo na ko ba? No. Ano naman? Luoy kay siya lang kay ang iyang uyab lang, naibawaan niya, naday anak sa gawas day. Mao ba? Naluoy kayo, ako ato biyaan ako eh. Ha? Saan ka? Almost 2 years nagyapon lang relasyon pareha sa ato? Oo. Unya, wala gasaba ang babae nga na siya anak. Total kung gasaba siya, siguro madawat pa siya akong amigo ato. Pero na...
Ug ako pa ato sa akong amigo, biyaan ko na yung hagbay. Wala siya kabati lang tungod sa kadako sa iya, wa siya kabalo nga. Buag na di ay. Mao ba? Naka-blue pill mo siya. Ano? Tayo mo, masimbon yung glow, hinimon tayo. Mo-testing rin ko ni Boy. Boy! Boy, naman kayo, honeymoon tayo, boy. Kasi ka na medyo kapoy ka ba? Ah. Mao ba? So kung naitabo to sa imo biyaan lugar nimo. Ug ako ato biyaan ako eh. Kung ako lugar na ibawaan nimo nga nako anak sa lain biyaan ko. Og ikaw? Dili siguro eh. Love tagod ka. Ibang ulang ka nag-ingon? Lahi man mi lang. Iyang uyab di man kay gwapa. Ya ikaw gwapa man ka. Ay tinudalay. Aha. May gani ay tsirani mo, partner. Pero ako siguro lain siguro lang oy. Lain kay huno naon bay kung yung anak nanay anak daan imong uyab unya imong kunuhay dalon sa altars kami niyon. Mo ba? Pag-abot mo na ng altars kami yun ang giingon sa Biblia. Putli, walay buling kunot o mansa lang. Kaya pag-abot dito nanay anak, nagdako na kilang mansa lang. Mao ba lang? Yung ako siguro biyaan, siguro, bulagan siguro ako lang. Tigil siguro ako makaya. Ano sa kaya yung isulti sa ako lang? Wala man. Nari ko ingon. Nabiyan ta kay istorya pero Ay, wala. Ay, ko ingon na, na-miss lang, teka. abi ko, buka ko. I miss you so much. Karamahon pa yung mahigal ha. Aghan, magit ka siya gusto ingon. Ay, katramahon pag isyo. Gusto mo Katramahon ba? Katramahon ba? Papagayin ako na ingon na I cannot bring. Iya na, gina. Kasi ka na bring. Di ta ka madala sa altar lang I cannot bring. You have no earth. MOR, happy birthday kang Lito Inglesero. Uy, birthday. Para ko'y kadungang birthday kang si Elena. Happy birthday. Asawa, Sino si? Elena, asawa sa kong amigo nga si Jojo. Asawa ka ni Jojo mismo? Elena! Dungang Happy birthday ato. MOR! Sa iyang gisulti nga di sa kananan ng babae nga nay anak. Sos, wag yun na ako masulti. Kung saon man ako nino? Anto kanus amang ko magtago-tago aning ako ang sitwasyon. MOR hadlog yung ko nga mawala sa ako. Si Elmer. MOR nagkadako na ba si Idoy? Burag mo na po siya teacher karon. Siya na yung nagbuhat sa kuan, lesson plan siya ang teacher. MOR please ulti ko sa akong angay buhaton.